Hi, simrang Helen eh. Hi, good morning. Good morning, guys. Helen. Good morning. Good morning. Good morning. Karon di ay Domingo. Modern Ang birthday na Ellen? birthday ni Lilian. Ah, Maroy adlaw sa birthday ni Madam Lilian nas Japan. ang great Lilian, na Lilian Anthony family. Just Aliana. Uy, Mayor. Good morning, Yor. Di ba birthday ng Madam Lilian? Oh, mo-greet sa Aliana ng Madam. Happy birthday, Ate Lilian. Tara nga. Dali. Happy birthday, Ate Lilian. Kanta. Pila edad ni Madam karon? 41? Sa lagi hanap ko ng manok si Mayor. Ang kantahan na Ellen. Wala kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dali, tara na. Happy birthday kay Masin Bakunog. Happy Si birthday Kamasi, to you. Mayor. Happy birthday to you kuno, Madam. Na Ellen. Love you na Ellen. I love you, Madam Lilian. Happy birthday sa imong ika-41 birthday. Idara 41 naman di ay mura man lagi og kuan. Sweet 16 pa. Na amping diha, Madam. Pagbuhat lagi pud mo nimo og kuan kanang naay makauli ka daris kambaha. Unsa day? Amping diha permi, Madam. Diha sa Japan. O katudaing tas mga malumong kasing-kasing sa lain-laing lapit sa gawas hangidaan das Amerika si Titspe. Kumusta diha, Madam? Madam, malingaw kasi imong alaga. Permi ko nagtanaw sa inyong video inyong duha. Mura lagi mo og kuan inahan og anak. Amping diha kanunay tita. Og diha sa kuan ni Ma'am Mimi Anyasco. Kamusta naman ka diha, Ma'am? Amping kanunay nila diha ni kuan Rosemary ni Ma'am Gaga. Kamusta mo diha? Wabay uwan diha sa Cortez. Daris alisa sigig uwan. Og wa na bay manuwing COVID diha. Nahilom na siguro diha sa Cortez. Dari amo murag na anapod. Labi samot na ron nga sige uwan-uwan. Dag sipon og ubo mo naman ilang gikuan ron ang sipon og ubo mo naman himo naman lang COVID. Amping mo kanunay. A few moments later. Uy, di mga gwapa di ah. Si Promi, si Mayor, si Promi, tiri na. Tiri. Ako ko ilis gapo balik nina. Mapali pagbakod si daanan, gwapa na. Gwapa daan ah. Na malik sa gabi negosyante si ko ini. Sa, Unit ko. grabe si Julie kay dali makasibo. Rabadad sanil. Kay Sanil, bitaw. Sanil ba? Channel wait eh. Channel 5. Labit yung nga na. Channel bitaw na. Pwede din na magdi nga nagpiling ko channel nga. Channel. Hani mo Mayor, short yor? Short? Kana? Pagkay ko ano ilbi. DBL. Ano to ha? Man DBL. Donut. Kay donut. Kitit ako. Tsa, Yun may kusukan yun. arang garaag. Mayor gabi kay wala mo tiwas day. Ang gusto nagratog day tagay, wag gibidaan. Wag nim gapon sa gamay. But. Hani man ito yun. Di Julia. Gira. Mura gigawas nga wa. Ninggawas sa suri ng lili dani usahay. Nagkagod ko? Di gabi eh. Gabi ko. Uy, mura to wa dyan na inom kapag panagpamila magisa mo na to. Ano ba't ka itong palis guys? Direk ko sa usawa magilang maso magilang. Mura itong basong kuwan day. May jabo. Mura tikugas. Hindi karon magbuwag-buwag na punta. Wala may birthday. So kasi na pang birthday sunod. Kairing. Mga tulapod me. Adaw ko yanda. Ano may birthday Eric di ay? Di mo na musugot ko gimo. Unsa lagi bula unsay buwan? July 17 di na musugot ko gimo. Ugmad to nang mo ay magda. Oh, magdali kog biko. Hindi na ko bahagya. July 17, sunod pagka July. Wala na may gidang. Liksi, maligyan. Liksi. Sama na. Ha? Ano naman ni mo kang maliwan? Ano na mayor? Kanino yan?
Ibigay mo. Argana si Punay. Rani yung palit ng sanggalat yun. Ibigay mo gawin natin mayor ka. O ka mayor na. Sa grabe. Bangata ko nung isang galat. Ay, hatay niya ito si Sai. Bago pa maghinanahan sa kayo. Kaya mo silang palitan. Maghinanahan ka ba? Kaya palitan mo sila. Gawa mo ka sila ng gita. Hoy pa. Palimang limos Julie. Oh, yung kazulay. Kay Rick. Yung kazulay 23 ka Angelito. Napa? Napagani ka dudu. Si Dudo 26. Doon nga, naglalik si Day. Doon silang liksi. Di. 27 Dudo. Sisibin. Nas liksi July. 26. Sunod sila Angelito. Ang birthday kaya na. Ang sama yan. Gapon. Litsun. Wako kakita pa litsun ko no. Ang liksi Day, July 26. Kakinkin po. Doon nga sila. Aw napas kinkin daghan ka to. Puno siya. Pila? Silik si Purna. School na. Tagalog na ako muli sa Agosto na sad. Na. Ano ba yung Tagalog? Maglitsun. Siyang Tagalog, kabaw naman nagbisaya. Maglitsun na panig-baki. Tagalog, gani ko, kaya makamaupo ko. Maglis na balik siyan, budak ka nilang baboy dito. Di ka mangimbitar? Kung di ba ka mangimbitar, malikson. Liksi. Gani ko? Mag-ihaw ka ba? Tawagan ako, nainito na, gani ko. Nandua ka. Grabe katawang mayor ka. Amo si Denggan. Meron na panguwak. Di na bayat na yan, utulos kaimang ng bayulit. Kaimang, Abang mo karabangan. Katipunan. katipunan ng violet, titirik ng puti. Karaan ni sa Kanura mabangan. laging banda terkeso di sa taan, no? Kisang kaang. Ang nura bang dyan, no? Di ka matugbulan tong banda ha. Kaya bang kaangan na, dyan ituksukag kahoy. Bitay. Hindi mo na lang. Batang bunot. Hindi pa, ibitay. Huy, liksian. Sabihin mo, Mama Julie, balik kapag birthday mo kay Magditson. Ina. Pag nagrasyahan ako, uwi ko, ha? Pag Na. nagrasyahan. Pag may pira. Sabihin mo, Bay, maglakad ka. Walagi. One week load ni. Mag-ano ka man, maglitsun ka ng bullfrog. Ha? Madaming bullfrog ng tingog magabi. Di madakpan. Masarap na yung bibili. Si Prami, lihiro mano. Prag, ugdak po yun kay mong yaw. Luhoy, mas Prami na kasuhay naman nagpanos, Prami. Marluod, sa iniktusok lagis pa na. Na? May nga na. Nakasuhay mo dalas Prami pano. Yo, medyo ko nagbinuang. Lagi, ano mo na sila? Lagi luod sa yung wala. Luod lang man. At nang pun murag ini. Di. Acting agra. Acting agra. Dami nga na lang. Ikaw ba sa pinag? Sa, palit wag na ang Julie. Murag pawikan na. Uwi na, panong pawikan pa sa kita, no? Bo. Naghahanap ramgud pug baki, pwede ramgud pug kanon. Saan? Hay, ay, dahab. Hani mo na? Kaya sa video. Kaya Huwag apuhan. 7 naman siya. lagi dekorasyon. Mura, mo ada kay 7 years old man. Mura lagi sa princess Dani. Nalagay ko siya Di ako na open yun. Yan, di na ko dati. Di na may flash na pa may flash. Naghana, di sa di mo open. Uli taon hirong. Oy. Saron? Ah, naato among butilya. Biluan. Wa. Nang. Pilit sa gunsa ni. Oh. Oh. Gusto be, magaman po ka nang. Uban po kunay. Masaan sa? Uban ko eh. Uban kasi naglikay sa saban. Muban po ko. Uban ko yun. Uban. Ah, kami ni mo lakaw. Kami maburin. Buang kuno ta kay mga ban po ta bis maglikay kuno sa daghan. Uban kuno pang tanan. Maglikay kay kuan mo uban na inon pod. Ako mo ba? Nah, di ko na basta rin, luod na. Ikaw na yaban, Duli. Si tatay yaban na. Lur ka na po kagang pilit gabi pag Way mo ban si tatay lamay dadalin jo. Kami sila ka mayor nay. Duli, dala sa tay. Kami sila ka mayor. Wala tayo ta. Na, dala sa tay sa maribok. Bitaw kay kang pilit. Imo wala. Di nasa hauna pa isakay isuduguan isakay. Ano? Nay. Doon sa may lamay oh. Pagda ako lumuglaki ni Guli. Tiri may parada. Bakang baha mga tumay labay-labay na nito. Lagyan mo ba? Pwede na. Dahil mo kunot, nasa na? Hala. Hala kay mula ka umis na na tumis maribuhok. Mga uban mo Juli. Mga tumis maribuhok mo ban ming Juli. Kay ligo. Uban mo Juli, yan na. Hala, boban mo sa na Juli. Prami. Tadala sa liana po rami kay mga tumis maribuhok. Ato na mi. Nare. Nako nga rin sila pasagdi sila kay mangita tug lakis tiri. Ug si Mayor.
Takaw nga ni. Nakitawag si Julie. Maganda pa ko sa'yo na. Dole, matul mas nanay dadas maribuhok si nanay. Ada lagi. Nyari balik. Balik. Ligo siya, ligo. Dahil lang balik. Bye-bye, Day. Nay motor, Day. Nyari, dili. Balik. Tah, maligo na ito. Tapos Julie. Di ka mong Julie. Dali nga ni. Hala. Hala. Nay, nilas batungan. Ding. Di aja kali mo ko no. Hala. Adi. Adi ni. Lakaw ko do kay mo lakaw mis nanay si tatay. Ato na may naisang ganun. Purame, mato na mis maribuhok purame. Mato na mis maribuhok. Nasunta, dumalibuk. Umatang duli.